Gipresenta sulod sa Police Regional Office 11 ang kapin 800 ka mga klase-klaseng armas nga nakumpiska sa mga pulis sa ilang operasyon sa tibok Davao Region. Ang police operation nagsugod sa paglingkod ni Regional Director Police Brigadier General Victor Rosete nitong bulan sa Setyembre 2024 hangtod sa bulan sa Pebrero ning tuiga. Apil na niini ang mga gipang surrender nga armas. Sumala ni Police Major Catherine Dilaray, ang spokesperson sa PRO-Eleven, 53 ka mga pusil ang nakumpiska panahon sa election period. Confiscate dahil sa bypass operations, search warrant, police operations, and yung mga police responses. So, bakit madami? Kasi before pa sa election period, na-intensify na ng Regional Director na si Police Brigadier General yung campaign namin against Newsline. Dugang ni Dilaray, walay legal nga papeles ang nakumpiskang mga armas. Karaan na sabang uban, maong gisurrender na lang sa mga tag-iya ug wala na girenew ang lisensya. 181 firearms ang na-captured, confiscated, surrendered, and for safekeeping. So meron magtatanong para saan yung safekeeping or for deposit. Yun yung mga firearms na for renewal. So while hindi pa na-renew yung licenses nila, pinapa-deposit dun sa mga police stations. Sanglit gun ban, ubay-ubay sab ang nakadeposit ng mga armas sa mga police station samtang nagpaabot nga ma-renew ang lisensya. Considered na loose firearms pa rin ka basta hindi pa na wala pang license. Sagad mga sibilyan ang nanag-iya sa mga armas. Ang Davao City ang nakakumpiska og pinakadaghang armas atol sa police operation. Base sa report sa Davao City Police, gikan Enero 12 hangtod kagahapon Pebrero 11 sa gilusad nga 17 ka operasyon, 23 ka mga individual kun masinupakon sa balaod ang naaresto, 16 ka mga firearms ang na-recover o nakumpiska sa mga pulis, 92 ang gisurrender o na-deposit, 2 ka deadly weapon ang nakumpiska ug 2 sab ang gisurrender nga mga eksplosibo. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.